Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon sulod diha, mga igsuon sulod sa 5 ka semana, nagandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod ni ining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos, sunod nato siya sa buong pagtulog. Tumatulusan ito kanina dinha sa iyang pamagano sa krus. Pagkalaon kita ang mag-aapil sa iyang mga isa ng mga palma. Mag-aapil kita. O Diyos nga mahal, nangamuyo kami kanimo, kining lukay o mga palma, o himuan kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayong sa Jesus sa among manunubos. Sunod ni iyo aron usa ka ana, modangat kami sa kalipay sa bago ug tuna ni Jerusalem. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw. Si Jesus di padayon nga to sa Jerusalem nga naguna kanina. Sa nakaduol siya sa Betmahe o Betania, dito sa bungtod sa mga olibo. Gipadala niya paguna ang duha niya katinun-an uban ni ining tugon. Nakaw kamo nga to sa balangay nga naa sa unahan. Ug giningsurod ninyo inyong magkaplagan ang usa ka nating asno naghigot nga wala pa kabayin. Badbari ninyo kini ug dan-aginhin. Kung may mangutana kaninyo nyano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya. Nagkinahanglan ni ini ang magtutudlo. Ug niadto sila ug ila nagkaplagan ang tanan sumala gayon sa gisulti ni Jesus kanina. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya ni Dino. Nanong inyo ba siya na gibadbaran? Unya, itubag sila na kinahanglan ni ilang ilang ilaga ang asno ngadto kang Jesus. Unya, ilang ihapin sa asno ang ilang mga kupo o gitabangan nila si Jesus. Pag magkabayo ni ini, samtang nagkabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilang mga kupo diya sa dalan nga iyang giagian. Sa nagkaduol na siya sa Jerusalem, sa dapit din ang dalan naglugsok sa bungtod sa mga olibo. Ang nakupanon sa iyang mga sumusunod nagsugod pagpasalamat at pagdaig sa Diyos sa kusog at tingog tungod sa nagkong mga butang na ilang nakita. Dalaygon ang hari gabian sa ngalan sa Ginoo, pakidait dito sa langit o dalaygon ang Diyos. Unya, pipila sa mga Pariseo, miingon kang Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imo mga tinunan. Kung si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo na kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga isuon, panglakaw kita ang magdaig kang Jesus ato manubos sama sa gibuhat sa mga tao na misugat kaniya dito sa Jerusalem.
Magagawa mo magtunay ng Diyos. Ihatag din mo sa mga tao sa Yesu Kristo, among malungkos, na sulunod sa himpit na pagpaubos. Ito man niya ang imong pag-uot pinaagi sa pagpagkatao o pagpagkamatay dito sa krus. Tibuang kami na imong saksi at umangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyong kanalingan. Mahimo unta kami ng amay sa pag